Isiunan ako eh. Hulbot sinag. Iinom niya. Tapos pagsalit ko gini, pag-aanang yung pag-aanaw. Kahiun ko, ngihi sa ta. Bang! Oh no! No, ni. Ang tulog ni natin. Buliring siguro kung natirahan gabi. Tulani, tuwawani. Amita upagi mga tambalani bibi. Tol eh. Meanwhile, Tingko ta sa hangin re. Bruh. Mo ni saktong pawayanan re. LOL! Ay, rak oh. Dansoy, naab ka dihada eh. Ano man? Sakit ko kung pangihi lagi. Hapdos kay kung Ang batitoy. Ini pangihap dos. hapdos lagi. Ya. Hindi ko itong nimo. Nana mo gawas. Ini utong nana. Balik ko masabihin mo. Gago! Lagi. Na. Mao ni resulta. Ang di magamana blessings nimo. Sulo mo ka. Stabilising ko na. Blessings man siya pero magsulo-sulo lang ka man ni resulta nimo. Nya. Ina nang problema mo duol ka nako. Mao na diha. LOL man. Ano kung sabi kagabi day? Pluk-pluk lagi ko lagi. Hulbot sinaw. Kung anaw yun. Ano ba? Paka-paka. LOL! Na. Ang imo natirahan mangutot to. Mangutot. Gago! Ang ngit-ngit mo to. Nalipat ka? Mo na di makamanagin ani ka manas expert. Sunod panana ko. Nya magpatabang ka. Tatabang na ikong ngit. Ay! Naba kay tambal ya ah. Wa mo koy Bruh. tawo diri pero na koy kaila. Specialist. Maayog mga ingunana. Kaila ka bud nang sa kinsa man na. Doktor man, specialist ba? Mga inana ba nga resulta? Aw, kana kiki. Pero sa botas sunod pa na sa nako eh. Ay, Sulo-sulo mo sa simple gigid. kayo ni. Uy, problema na inaon ka na ako kung kitaan ka na ako niya. Kay malipat pa man ka. Luk-luk-luk. Gago! Mutot man siguro to. Naka na. Asa na kuyugan ta ka? Ano ta? Ano tala na? Sa makaya pa nimo lagaw? O kaya rin ito. a few minutes later. Di ni mo napihita rin suyo. Sa man na nagawa na sa kwarto. Aw, kani diri mo ni. Naawa. Dokong o. Diri mo ni pisina ni Dok. O, sige. Maum ka ni. Dok. Ayo. Sa may club ni. Maum ka ni opisina ni. Mong kailang nga doktor. Mao ni oy. Assistant man na niya, lami kay no. Mao ni sakto birahanan kay. Gago! Magpalipat-lipat ka. May sad oy, balibuon. Kana. Yes, anong na si Dokong o dia? Oh, Dokong o, may hapon Dok. Oh, may hapon Dok. Ano problema na to, Dong? Bruh. Ay, dili mo na ko na sakit Dok. Kini man siya. Oh, ikaw mo lang kinito na. Ikaw mo lang sakit. Oh, ikaw ni kami. Sabi niyo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kasi, una na ako uli. Si Dokong uli, bahala ni Madri. Sige. Ha? Oh. Bruh. Muna na ako Dok. Oh, sige, Dong. Abi mo na kung ikaw magpatambal, Dong. Paano ko si Hinsuki? Ah, okay na, Dong. Muna na ako Dok. Oh, sige, Dong. Chisin Dok. Sige. Isugilo, tangi mo ang mga problema. eh, hindi na ako adok. Sakit man eh. Ah, sakit na. Kung saan na nga sakit? Ipangihili gina ako. Hapdos ako. Bruh. Ito'y. Nya. Inig. Kuhan sa na ako. Utong. Kung saan mo yung gikaon, Day? Akong gikaon lagi atong. Chichirya naman to. LOL! Inom ko. Di ka na UTI. Wasa mo kibaw. Masin sa. Anong sa pamanin mo isugilod pa? Kaya kung may bawa na kung sa ginang sikita. Wala na dito. Nanay, nana. Ay nana lagi dito. Ay, nana, again, magawas. Ay nana. Ah, okay, mga na. Isitahan di ka. O sige dik mo na. Oh, sige niya. Morisita gani ko gani. Imo yung ano na. Imo yung buhato na. O sige dok. Sige, isitahan di ka. Samsa ni doktor ay maligaliyo kay man. Ayaw pagkuhan kaya ako'y bahala kay bawa ko kung saan ang sigarilyo. Maayaw na lagi ka ron.
Ano yung resita? Oh. Kaya, mauna siya yung buhaton. Before ka mong kaon. Ah, sige dok. Di ba ka mo sa resita na eh? Ako sa tanang dok. Ah, sige, Bahay sige, pa ni. sige. Gago! Ano? Kung gamiton before mo kaon. Yagay-agam ni Muha, Dok. Kung doon mo yung kaon, ang sa. Ay, naku, gatig ka. Ibaw na ko. Ibaw ko naka... Ano ko bibili? Balik ka, Dok. Gago! Moto pa dahil na o di na ko ibawan. So, kika na ko diya. Doktor ko. Ano lang? O, kay ba kung say... Wala na, tambal. Wala. Sige, Dok. Pataka mo tira doon. Ato naman niya. Ngit-ngit mo ito gabi, Dok. Ang mga lagi na, ay, pataka tira. Sige, nahala. Ako nang masaktan ka ni. Okay, na nasa ko lang pataka na eh. Ah, sige. Ah. Ya, alis ako, Dok. Sige dong, amping dong ha. Meanwhile, Ni... Asan mo, Git? Milyonary yung buta tayo. Kani mo garden ni namo. Ah, mo lagi. Mo ni katong sunflower ng mahalon. Order na ako gikas man. LOL! Lit ano kasunahan. Ah, mo man pa rin sa akong mansion. So lagi na milyonary yung buta tayo. Saan git ni? Boss, pabog ka, boss? Ha? Pabog ka? Ikaw ka? Kaya nagsabay na makasparil yun. Di, kubog. Ganang, di lang ko kita. LOL! Kakailan ako, day. Kisam di ka? Ako nga. Milyonaryo kong buta. Ang katong sa Pikas Barangay si Don Botete. Ang kan, nakailan lagi ka na ako Oh, lagi. katong nahugsan ilado na. Hubsan, bukuntaan ba eh? Awon samday. Portaan ako. Kita ka niya ako nga gold. Bracelet. Oh, ito ka. Wala ko ka. Kita ni kay buta man ko. Gold bagi ka ni siya or silver. Ano ada pindan ta. 100 million karat ni. Ang karata na gusto pa rin. Doon na noon. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Napay t-shirt na ako. Wala ko kabawan ni. Waba ni mabali mga branded na ba ini? Gago! Murag back to back mangguro na. Oh, inganim gini mga original. Kay back to back ba? Oh, Wala ko kakitaan ni katawan ni. Ato mga Adidas. yawa dato ag din mo Oo na. na. Dato kay ko na. Buta lang gyud ko na. Napa akong short na. Na branded sa ni. Laos-laos ang buta ni. Oo, pang NBA. Oh, NBA jersey original ni. Kuanin gyud ni Michael Jordan. Kuyawa din mo mo ko. Napay sa mga style. Problema lagi ko ani kay di na kita ba? Di na ko kita mga baby girls nga mga lamian. Ah, sakto kayo boss. Nagian ta ka. Unsa ba natin? Na, wala ko sa kasimana, makakita kag kahayag lagi. Kana mo na akong ganahan. Makakita lang ko, bahalag. Mubayad ko bisag pila. Aw, bahala bisag pila yung bayad. Oh, Pero apil lang sad ko. unsa may mong ganahan ka ng sakyanan or kwarto lang unsa man. Hindi nimo sakyanan na kay sakyanan. Ay, kay dagan akong sakyanan nga to sa amo. Sus, dagan kayo pero wala ko kitag managan ba to? Kay, di lagi ko kita lagi buta mo ko. Aw, tagaan ako ni mag-usa ka buka to fights na kayo. Aw, sus wala problema. Gago to. Nya, kuyog ta. O kuyog ta. Ata na. O ay sa di ko kita lagi. Aw, buta mi ko na. Ikot ako. Kuyogan ta ka. Sige ta na to. Bukatag kamot nimo eh. Ay naman bracelet na gold mahal kayo. a few minutes later. Dire boss, mao ni kaniya boss magikuyogan dire. Mo ni. Taka kag pira gabi. Mao ni. Oh, maayo ni ko ani. Ayo na ka pinakagahayag. Dok. Oh, ala. Nasaan? Dok, may hapon dok. Oh, may hapon sa darong. Ikaw sa tawid na ikaw. Dayon ni dok, naipatambal dok. Ah, sige, padayon. Ganang gani siya. Iti kang gamay kay naggamay yung git. Ay, bata yun ay. Buta mo gid dok. Yan. Dire lingkod. Kada uba ka ning kuranan mo. Daw na. Kay mo sa ko ra ba ni? Daw na. As doktoran. Kana doktor na kana. Sir, so may maalagad na ko lang, sir. Na problema ni ko kay sa asa na ko nabot lain nasod. Dako kay ko gasto. Ako mata di hapon kita. Pila na kamilyon ako nagasto. Gusto lagi ko makakita mga lamihan nga mga
Girls? Mga ba? Sige, sige, okay, bahala na. Assistant, kuha ito itong kuha assistant. Daradok. Jabi oh. Daradok. Mati good. Mga na ganahan ng assistant. So, dito ko lang, hindi ka kuha na. O, di na. Oh, para largo sa ko kita, Dok. Para largo, di ka kita ha. Oh, ganahan ko na, Dok. Sus, kagam mayroon din ng diferensya. Ay, kanila. Assistant, Jabi. Assistant, Otelio. Ayaw na kayo, sir. Ayaw na, sir. Sa'yo na kayo ng kuha na, sir. Sa'yo na kayo ng mga problema. Oh, sige, Dok. Kita kang kahaya ka ron. Oh, ganahan ko, Dok. Chicks mo kami gusto. Oh, agay. Kung maayo ka, imo ni hatag ang kwintas na ko ha. Oh, ito, wag problema, Dok. Oo. Kaya marag lamin nila, karat-karat ba? Oh, karat po tutulungan kayo, Dok. Pindat ano na? Oo. 100 karat. Oh, sige, sige. Alam sa gliyo ka. Oo. Kita, lagi kag lami ron. Agay. Mga lami yung makita na ko mo. Oh, agay. 2,000 years later. Sus, kaniro ni mo karat-karat, sir. Ay, ka kami, sir. Ay, hatag niya rin ako, sir, ha? Hihinayon ako, kabli, sir, ha? Oh, Oh, sir. Kana, sir. Tama, sir. Hihinayon ako pang mata, sir. Kita na niyo, sir. Kita na ka, sir? Kita na niyo? kaya ako, Dok. Ngit-ngit, di ako na kaumaon na ni. Nabuka na akong mata. Gago ko makita. Wala, sige, magkita. Sa Wala. kamay yan. Oh, wala. Kanina kang balala. Assistant! Ligore! Bila-bila na yung pala, assistant. Kana, sir? Kita na ka na, sir? Siya. Hindi ako nga kita na, sir. Hindi na yung karat, sir. Huwag ako, Dok. Di ko kita, Dok. Ah, sir, huwag yung magkaya nakita, sir. Huwag yun, Dok. Di ko kita. Ate, magaling mo, sir. Pagpupukuan na yung assistant. Alami eh. Huwag ko makita, Dok. Ate, mga sir, nga. Gay, kaya mo armas, no? Gay, mas alas 5. Oo, nakakita na din ko, Dok. Ay, Oh, kita na din, Dok. oh, kanda. Ako ano na yung karat, sir. Kaya nagsabot mo tanduha. Oo, imo na niyo. Ano ko assistant? Ko assistant. Wala yung sisiyo nga ako. Kana. Karap na, mahalon mo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ikaw sa ni, hatod sa ni to si hatod sa Oh, assistant. ganahan ko na. Oo. Mo na ako. Kana, sige, hatod sa si sir, hatod. Ako balan. Sige, akala bahala na sir. Bunal, mga tayaon. Mo shout out. Nakoy shout out. Mau shout out. Shout out dai ko ni Clifford Duay. Naaron sa Ilaya. Bunal dia. Bunal. Duay. Bunali dia doy. Panya, happy birthday dai sa akong pagumangkon nga si Richel Ann Tarosa. Happy birthday dai. Bunal dia. Bunali litson. Bunal lagi. Ya, shout out din ko ni Eric Ison. Shout out ni Hado. O shout out din ko sa kong igagaw, Mark Vincent Bagalianes, go. Shout out dia go. Bunal dia go. Bunali dia go. Bunaling Bagito go. Ikaw daw. Tulo. Shout out din ko ni Junrick Gabiula, nanitag tipura dito sa G3, Sabang. Bunaling tipura dia. Bunal. Bunal dia. Bunal dia. Bye. Ya. Salamat dahil sa pagtanaw sa video o atang among mababot nga video po. O gayo kalimot sa pag-subscribe o pag-follow sa among FB page. O kayo sa kalimot o pag-like and share. Dagan salamat mga katayon. Thank you. Bye-bye. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.